sa kalit kinibiyaan. Kung maangkon ko ang kalibutan, ungang manluluwas pasagnahan, baka tandi ba sa kinabuhi, ning kahinayan o salapi. Kung ang kadato o kalungganan, ug ang kabantog na batunahan, apan way paglaom sa unahan, sa akong panagkalungguan. Kung maangkon ko ang kalibutan, ug ang manluluwas pagsagnahan, nasa krusiya nagpakamatay, ako sa silid magkalikan. Pagkalaki ning kinabuhi, kung sa sala dili mabawi, ang kamit-ngit walay katapusan, nununduha o kasakitan. Kung ang kinabuhi walay Kristo, mamatay unya ipagtuo, pagkalisod kini atubang, kung si Jesus di mo dawato. Ang kalipay na kang Jesus, siya ang bugtong manluwas, sa ating sala siya nagdala, dili na kita mabalakan. Kung si Jesus atong mabatunan, di na kita sa kalibutan, diya kang Jesus talan ako, siya nag-andam sa kinahanglan.